Ugso ning kalibutan na, gikalawaan at ang daan sa tong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa tong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minubong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan o pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Maayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ni tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Isa, 18 years old, dalaga o estudyante. Nagpuyo sa Cebu City. Ponto medikal kini akong suliran. Kabahin kini sa grabe ka sensitive sa akong ilong. Aron niyo sabtan, sugdon ko sa diyang gihatagan kog pahumot sa akong iyaan gikan sa gawas. Ingon ini ang mga panghitabo. Maurong pahumutag imong gigamit, nak. Nga gihatag ni Auntie Sabil ni mo gikan sa kawas. Humutra ba kayo? Oh, ma. Nga, naunsa ka? Da, sa abog tingali ni ma. Abog manggod ka ay ganina pagpadung uli na ako. Uy, kung maupag-ilis dito sa imong sinina, uy. Kay siguradong mipilit yun ang abog anak diha. Oh, ma. Uy, Isa, naunsa naman taon na, day. Murmi grabe nang sipon ni mo, uy. Ay, lagi ma. Uy, hasul, bitang kayo ng ilunga. Uy. La, Naganina sa sige ko pangatsing. nakalig allergy na na. Ay, palitan na kag antihistamin, ha. Di na mo grabe. Oh, sige ma. Thank you. Uy, girl, usa din ay tabot ni mo. Murag lutaw gyud kay kaganiha ay. Hatsing. Excuse me. Lagi, Gisipon uy. ka? Kadit, uy. Naina, uy. Gisipon Oh, ka? murag na agyod. Lagi kay puwa kay imong ilong ay. Ya, ganiha pasad ka nga. Nagsigi kag panghatching. Dahabot pito ini day, uy. Pila na gini ka adlaw. Sige ko pangatsing. Nya kapoy sad ka ayak ng lawas. Ha? Girl, uy. Unya, okay na mong pamati. Kay kung dili, mga tatas klinik na. Ay, ayaw na, uy. Okay na ko. Sure. Isa. Uy, ginoo ko wa pa din na mawag imong pagsigi panghatching. Wa palagi ma, uy. Uy, nga no, good. Unsa man kami inom kastambal uwa. Nainuman. Uy, nga nga nung wa magyapon na mawas. Murag wa man ginay kaayuhan. Amot lagi ma. Sadyo ko kay bao. Tag paragod, nagsige pa ba kagamit atong pahumot? Oh, oh ma. Nahunongis ako no gamit, be. Tingalig mo ito'y nakaingon, nak. Ha? Oh, nawa na gid ang akong sigig pangatsing da. Tinuod gid ay ito. Nga, tungod lang tos pahumot. Girl, ato sa amoy nagsapato ha. Birthday man ako. Ay, mao ba, girl? Okay, sige, manangad kong mama. Okay naman ka. Oh, ma, okay na kaayo. Sukad lang nga, wa na ko mo gamit atong pahumot. Nawa naman sa dang akong sige pangatsing. Aw sa pahumot yun di ay to. Ah, kining ma, okay ra ka? Muadto ka sa bahay sa ilang, kuan ba sa akong amiga, karong Sabado. Di naman ko magdugay. Promise. Ah, okay ra, oy. Basta di lang yun magpagabiig maayo. Yay! Thank you, ma!
Ikaw pa. Oh, gift na ko nimo. Hala, oy, wow, thank you. Ay, dali. Ipainilata ka sa kung mga igagaw ni. Agaw, si Isa, akong amiga og girl. Ako igagaw si Carlo. Oh, wow. Hi, Carlo. Ay, hala, sorry. Tingalig, di mahuling kamot na ko. Gika na ba ko na ni Garillo Isra? Okay na magiglamano ni mo? Ha? Recorded by X Thunder Gaming. Mao pa gani pagayo nako gikan sa sipon o grabing pangatsing tungod sa pahumot. Gibalikan na pud ko sa dili siguradong rason kung tungod basbaho sa pagpanigarilyo. Nagkadugay nakabantay ko nga grabe na kaay ko ka-sensitive kining akong ilong. Dali ra ko mga hatsing o mga pulbos, pahumot, ingon man abog. Mao nga naglikay na gyud ko kay hasol gyud kaayo siya sa akong ilong. Hangtod nga doon higayon nga tingtugnaw ang panahon, ug mao ni mas labing nakapasamot sa akong sitwasyon. Unya, Takas ba ni mong tisyo ay, Isa? Nahulog naman ni mo usag karol nga tisyo din oy. hasol ka ako ilong pa, oy. Murag wa man na ikaw mana ni ako sigaghios. Naunsa man taong ka oy, perte naman ni mong kuha sa ilong nimo. Ha? Namura naman nagtamati sinoon. Hala, dugo! Usa? Nasama na ng ilong nimo sa sige nimo hingos. Undagin na lagi na. Nakainom na kastambal nimo? Opa, arang-arang naman ako pamati. Wa magkakahilante. Ay, wala man sad pa. Ay, kung magpa-check up na lang ta na. Ay, nalang mauy, sipon ra bang good ni. Pero, nagdugo ba nagahapon ha? O, lagi, nagdugo. Sige magkughingo, sige sikma. La, wala ni, oy, okay ra ni. Ay, nganong sensitibo man ka kay kag-ilong, no? Luha-luha man lagi ng mata ni mo, day. Ngano man ako? At singon na sad ko. Ay, ginoo ko. Ipa-check up na lang lagi nato na. Ang dili lang lagi mayo na lang, good. Ay na, sige. Basta ha. Kung doon na lagi kay laing bation, ing nadayon ko ha. Oo, lagi ma, salamat. Girl, na napahatag ni mo. Ha? Buwak? Din maligikan. Sa ako ikagaw ni Carlo. Ha? Haso! Uy! Unsa ka, uy! Hala! Allergic ka ba? Hala, uy, kita mo ko ani sa kay drama, uy. Ay, kung ina nga na kay allergic rhinitis. Unsa? Dito na ibawaan sa nako nga sa buwak, bawal pod nako kay magsige kog hatching. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod, unang pangutana. Base sa akong research, murag kumbinsido sad gyud ko nga allergic rhinitis ning akong gibati tungod kay present man tanan sa sintomas nga akong na-experience sa allergic rhinitis. Ang akong pangutana, nganong naamang ko ini? Kaliwat ba ni? Kaysa pagbata nako, wa man ko kasuway og ingon ini. Karon ra man ni nga dako-dako nako. Ikaduhang pangutana. Unsa pa may lain likayan kung naa ako'y allergic rhinitis? Sa akong bahin manggo, dili ko pwedeng pahumot, pulbos, aso sa sigarilyo, ingon man buwak. Aside ana, doon na pa bay lain nga angay na kong likayan? Ikatulong pangutana. Unsa man gyud hinungdan aning allergic rhinitis? O unsaon na ni siya pagwa, diha dayon. Hasol man gud kaayo og sagabal sa siya sa akong buhatonon kay murag dili muhunong ang pagsigigto sa akong sipon kun maigo ko ani. Unya ang akong mga mata magsige sa luha-luha. Ikaw pa to katapos ang pangutana. Doon na ba sa mga pagkaon nga angay na kong likayan? Kay basin wala ko makabantay ba nga basin tungod na sad sa akong gipangkaon usahay maong maigo ko ani. Dili ra ba kini delikado? Palihog, kabang yung tambagi ko. Kini ang akong suliran, Isa.
Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa atong programa, kini ang akong suliran. Once again, na sa bako si Dr. Rene Obra, makiguban kaninyo karong adlaw. Tungod lagi kay usama na ako ka medical doctor, mutambag ako sa inyong mga medical problem, usama na ako ka psychiatrist, mutambag ako sa inyong mga psychological, emotional ug behavioral nga mga problema, ug usama ako ka drug addiction specialist, mutambag sa mga problema may tungod sa mga ginadiling drugas. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa iyong mga sulat-suliran rin kanamo. Pwede ka ni padala sa among email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page or diriba sa atong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kani nga you practice gratitude for every little blessings, no? So magpasalamat ta. O di lang ta mangandoy ang mga milyon, mga billions, kundi sakto-sakto lang sa atong mga panginahanglan. Ha? Pasalamat ta. Kay mao na magina di man na to mahimo ning tanang butang og way mga pagtugot dito sa kahitasan. Okay? So bago lang mi dito sa Humangpas Datag, Sambuan, Cebu. Thank you very much dai ni Sir Phelp, no? Kalimot ko sa imong first name, sir, no? Tugiyang pinilanggang asawa, no? Mga Karunggay family mayong pagpaminaw diya sa Humangpas Datag, Sambuan, Cebu. Si Arnolfo ug si Joan Karunggay, di sa bistro amay tata Bilonggel ug sa iyang mga anak nga si Camille, Jane ug si Regine Ann, si Rudy Gando iti Bilonggel, iyang asawa nga si Crisipel ug mga anak nga si Cristel Rose ug si Rod Philip, katong tanan nga mga nakahimamat nako dito, no? Salamat kayo sa iyong pagabayabi sa among grupo diha sa Sambuan, Cebu. Napakoy pahabol nga taga Gaas, Balamban, no? Si Engineer Wilfred Sinay ug si Ma'am Jasmine Sinay. Salamat sa kaayo ninyo, no? Diya sa Gaas, Balamban, Cebu, no? Kining uban sunod na lamang pod, no? Thank you very much sa inyong pagabiyabi sa among grupo diya sa inyong lugar. Ang ato magtatampo ko ng adlaw si Isa, 18 years old, single, estudyante, taga Cebu City. Punto medikal ang atong problema or atong batbaton karong adlaw. So unang pangutana ni Isa, no? Isa din siya. Base sa akong research, murag kumbinsido jud ko nga allergic rhinitis ning ako tungod kay present man tanan simptomas nga akong na-experience sa allergic rhinitis. Ang akong pangutana, nganong naamang ko ani? Kaliwat ba ni? Kay sa pagbata pa nako, wala man ko kasuway og ingon ani. Karon naman ni nga dako nako. Ya pareha kita ani Isa, no? Sa una, sa bata pa ko, bata pa ko. Wa gyud koy allergy aning kapayas. Naunsa ba ning na idad-idara na kung di na magkukupoy di muka og kapayas, no? So kining allergy na something to do with our kining atong surroundings, no? Ma-expose gani ka sa mga maka-triggers. Unsa may maka-triggers og allergy? Dust, smoke, kining mga pollens, kining mga pagkaon nga hyperallergenic naagyog kanya ana, no? So magkadako ta, magka-lower siguro ang atong immune system, kadili na makasukol sama niya tong bata pata, no? So mo na nga every time mutukar na ning naa ko sa ko aning allergy rhinitis, mag na ako may naigo ani, no? Na ako ning allergy rhinitis. So mo nang sa una ug naay akong kauban nga manabako, ako yung buyagon or para di ko ikitag sumbagay or away, mulikay na lang ko, mapalayo na lamang ko. So kung every time nga na ako'y allergy rhinitis, gabihar ba ni kay magtuo imong ilong, luluha imong mata, magsay kag atsing, lisog kag ginhawa, porbida lisora gyud. Mainom kog anti-histaminic, anti-allergy. Unsa may mga anti-allergy available sa atong market karon? Naatay cetirizine, naatay mga diphenhydramine hydrochloride or Benadryl, no? Naatay mga Hismanal. So these are mga anang anti-allergenic medications nga imong mapalit sa butika, no? Uban mang butika mohatag man ani without a prescription, pero mas maayo gud nga ay prescription, no? So environmental ni siya ay sa, no? Or sa food, no? Ikaduhang pangutana, unsa pa may
laing likayan kung naa kay allergy rhinitis. Sa akong bahin man go dili ko pwedeng pahumot, pulbos. Yes, kining perfume, pulbos, sigarilyo o mga buwak nga mao ni maka-allergy ni. Sa una magbuwad og humay, porbida di gyud ko pwede ana. Aside ana do na pabaylain nga mga angay na kong likayan. Ya, tong bata-bata pa ko kay taga probinsya man ko, no? Digar sa imong tanan diya sa sugod Southern Leyte, no? Sa una magbuwad mig humay, nun ako akong mama ug papa sugo alam ako glain ayaw gyud ang buwad ug humay kay porbida magtuto gud ang akong sipon. Allergy gyud kana. So sakto ka kanang mga perfume na kay allergy, kanang powder, musud sa imong ilong, kana akong ingon, sigarilyo o kanang mga pulins, no? Nga buwak-buwak, no? Kining dapaw sa kawayan, porbida allergy tana ug naay mga lain pang mga sagbot sa kanang kalibunan nga mangatol ka, maglisod ka ginawa. Kaduhan ako nadaan sa hospital tungod na yung allergy kay di na ko ginawa, injeksyonan ko nila og anti-allergy nga diphenhydramine hydrochloride. Ikatulong pangutana, unsa man gyud root cause aning allergy? Ya, rhinitis ug unsaon man ni siya pagwala diha dayon. Hason man kog kaayo og sagabal sad siya sa akong buhaton. Usahay kay murag dili muhunong ang pagsigig tulo sa akong sipon kung maigo ko ani unya ang akong mata magsigig luha-luha. Even right now ay sano murag gisipon ko. So unsaon man ingnon ta pagpugong. Na ang root cause ani is kining mga maka-triggers, no? Kining mga triggers nga food ug mga maka-allergy sa atong surroundings, no? Kanang abog, mao na siya, no? So maglikay na lang ka. Kay bulon kung say maka-allergy nimo, maglikay ka. Unya katong giingon ako, you may take cetirizine, hismanal, diphenhydramine hydrochloride or uban pang mga anti-allergy medications kana sa inyong lugar. Pero pagsalig aning mga tambala, wa na gyud ko mo sa prevention, no? Yun ang common nga saying is 1 ounce of prevention is more than a pound of cure, no? So maglikay na lang ka nga dili ka ma-expose sa mga maka-allergy nimo. Wala gi-mention din ang mga seafoods na may uban allergy og talong, ay daghan, no? So maglikay na lang ka. Kay makaibaw man ka og mao na nga sa hospital ug naay mga pasyenteng ma-admit, pangutanon gyud nga wa ba kay allergy sa mga pagkaon, no? Bisan gani sa ubang restaurant, mga ubang restaurant pangutanon kay wa ba kay allergy sa mga pagkaon kay ang cook di po sagulan ang mga allergy nimo. Ikaw pa tug tapos ang pangutana, do na ba sa mga pagkaon? Yes, ako na naunhan, no? Naangay na kung likayan ani kay basin wala lay makabantay nga basin tungod nasad sa mga ipangkaon usahay maigo ko aning dili ra ba ni delikado. So di man hinunay og makamatay gyud pero very uncomfortable gyud kag na kay allergy rhinitis, no? Suma sa imong eksperyensya o akong eksperyensya, magtuto ay mong ilong, magluhuluha imong mata, magsige kag atsing, maglisog kag ginhawa, mangatol imong panit, di ka mahimutang. So naa kay inunta gibuhat, ay ka sagabal gyud kaayo, no? So dili ni siya life threatening but very uncomfortable on the part sa parehan nimo or sa anybody nga naka-experience of allergy, no? Pwede ra pug ka og na grabe gyud kayo, pwede ra sad ka muti kabat, maligo ka para mawag tang tong mga abog-abog da sa imong lawas. Hypoallergenic soup ang gamiton, no? Citadel unsa tingan na to mga kana mga hypoallergenic soup may gamiton. Kanamboy po yung mga tao nga sa pagpanabo nila o pag shampoo nila, allergy silang ginagamit nga sabon or shampoo. Careful lang po kanana, no? So yun ang takasabot ka sa explicar nimo ay isa din sa Cebu City. Musta naman yung mga taga Cebu City og ngadto sa libuan millions ka naminaw sa itong programa kini ang akong suliran all over the world, no? Musta naman si Winnie Horus sa Pinamungahan, si kisa na to Barliso ug si Kimpan Albero, no, da sa abroad, no, mustan man mo dia. So from all basers sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatak aremen. Daghang salamat ug maayong adlaw.